mo sa tanan. Karon tudluan na mo sa pagluto og batang siaw. Sugangan! Angka! Buko! Take two. Kuming hapon eh sa tanan o karon eh kami na ang MAKA-boys. Karon tudluan na mo sa pagluto og batang siaw. Sugangan! Kay! Ulas! Ginagawa mo? Later! Siga mga way gamit! Ay, Siga! Yatay! Sa may gamit mo dira! Ali ang hangin! Get some help. ay, Ginagawa mo? Atay! Basa! Papel! O na, si Lolo! Ay, A few minutes later. Pagka! Ang isyawa! Ginagawa mo? Ang luwag! Ang labas! Yatay ka, mama! Ang magic salap! Ang pitsin! Ang kamunggay! Ginagawa mo? Ang dahunan! Kayaw, kay gamit. Ay, Ang final! Ang batang siaw! A few minutes later. Oh, ang atong binis product eh, no? Oh, na niya atong binis product. joke na bitaw. Yung mga bitaw niya mong giloto. Mga buotan, mamigod. Gago! Awa, lami kayo. Bait. Bait. Ay,